Usa ka 44 anyos nga liquidating officer sa City of Naga ang gitanggong sa prisuhan. Human pasanginling nakadispalkog dulan 12 milyones pesos. Anang live report ni Femari Dumabok. Fem. Laan na bantayan ang nahanaw nga salapi, human nga gisubay sa Commission on Audit ang panudlanan sa City of Naga. Nasuta sa Commission on Audit nga moabot sa 12 milyones pesos ang nahanaw nga kantidad gikan sa panudlanan sa kagamhanan. Sa pagkakaron gitun-an pa sa City Legal Office, Office of the Mayor o sa City Treasurer's Office ang tukmang lakang nga isang at batok sa usa ka 44 anyos nga liquidating officer. Subay niini gitanggong ang liquidating officer sa City of Naga Police alas 6 kagabi. Sa investigasyon sa City of Naga Police Station, mato di Police Lieutenant Colonel William Humok nga nagsugod ang iligal nga kalihukan sa katapusang bahin sa tuig 2022. Kabahin sa trabaho ang pagkolekta sa buhis sa dakbayan o pagdeposito niini sa bangko. Apan sa report sa COA, wala na masubay ang mga dokumento kung asa na paingon ang salapi sa gobyerno nga mausab ang nakapaalarma sa City Treasurer sa dakbayan. Sa LGO, kung irregular filing ba nila, depende kay that is an accumulated kon mo na dili magkikausa. Kon mo siya. Manang almost every day nga for a span of time. Since 2022? Ini ang ako nakuha nga information, kanay part gamay sa 2022 up to present. Si Humok ni Butyag nga daghan ang nakaobserbar sa ilang na kustudiya nga nausab ang lifestyle niini. Naibawan nga nagsige na kini og larga sa gawas sa nasud. Sa investigasyon sa kapulisan, may giangkon kanila ang liquidating officer. Ang transaction niya everyday, Monday to Friday. Niya ang kada deposit niya, kuhaan daw niya. Manaya na mo na yung kuhaan. Siya yun mismo ni angkon man siya. Initially ang ako nakuha tungkol sa lifestyle. Naglarga-larga ko nung nagawas, bisag asa na kuhan, o nakilala ba? Doon na po yung mga unconfirmed reports nga mag-ana sa New Star. Pero wata kay pa po siya activity. Gisawero ta sa pagkuha sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang habig sa liquidating officer. Apan nagdumili kini pagatubang sa mga tigbalita. Waosay ni usa sa kawani sa City Treasurer's Office nga miatubang sa mga tigbalita. Samtang gipadayag ni Mayor Valdemar Chong ang iyang kasubo sa nahitabo. Tungod kay dako-dako gayud nga kantidad ang nahanaw gikan sa panudlanan sa dakbayan. Hinon iyang gisalig ang tanan sa buhatan sa COA aron masubay ang kritibuk ang kantidad. Gipasalig ginoon sa mayor nga dili mapektuhan ang pagpadaga sa City Hall sa mga serbisyo alang sa mga mulupyo sa dakbayan. It was found out nga murag naay mga discrepancies nya gipa kuan lang nato sa police station for safekeeping kay mga init na rabasag kayo ang mga parente sa kanang tresurero ana murag ana so amo lang gikuan nga ma-safe keep kay kuan niya naa niya mga mahitabo. Investigation mangyod ang sitwasyon kay until COA will really submit to us kung unsa gyud ilang findings, we will be basing man yun sa COA. Lakip sa gitunan karon sa mayor ang sistema nga gipatuma sa City Hall nga usa ka kawani sa City Treasurer's Office sayon-sayon kay nakadispalko sa padudlanan sa syudad. Ma-alarm yun tao, bisag kung sa gamay gani, alarm yun ka kay because there must be flawed tingali ang system. So tanawonon yun kung unsay mga atong mga mabuhat nga to prevent recurrence of this kind of incident. I have been meeting with my local finance council and then among legal kung kay panahon ug unsay mga flaws sa system nga murag atong kinahanglang usbon yun. Nagpaabot ang City of Naga Police sa kung unsang kaso ang ipasaka sa kagamhanan sa dakbayan sa Naga batok sa liquidating officer. Usa sa gitanaw ang qualified theft sa lakip na usab ang malversation of public funds. Samtang gapaabot pa usab ang kagamhanan sa dakbayan sa Naga sa rekomendasyon gikan sa COA. Okay na salamat, Femari Dumabok.